Mga lumulupyo sa Sitio Soong Center sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City, biniklamo sa nagpundong tubig ikatawang gikan sa drainage sa Lapu-Lapu City Jail. Ang nasong suliran, taon-taon nang ipanangat ngadto sa magkadaguan sa Lapu-Lapu City Jail, apan huwag gihapon kinanghatagig solusyon. Adunay update si Luan Mirondina kabahin ini live may Bob, sulod sa pipila ka buwan ng suliran sa mga molopyo sa Sitio Soong Center, Barangay Mactan, ang misanap nga tubig ngadto sa ilang kabalayan nga matud pa gikan sa Lapu-Lapu City Jail. Disyembre 17, 2018, gipalanog sa Balitang Bisdak ang reklamo sa mga residente sa tubig nga inagas gikan sa drainage sa Lapu-Lapu City Jail nga misangpot sa pagbaha sa mga kabalayan luyo sa bilangguan. Apan mo kapinasa duha ka buwan sukad kini gireklamo padayong nag-antos ang mga residente sa kabaho sa tubig ug sa kadaghang mga lamok. Ikatong pag-ari mga last year nga December 17, abi na mo okay na to kini padung na maghubas. After mga 3 days, nibalik na po ang tubig. Hatod karon wala lagi mahubas. Problema na kay mi mamba kay tungod sa mga among residente diri daghan na kay lamok. Kay ilang mga pag-asak sige. Na magiging kay mga tubo diyang ipang paggawas diyang na sa kilido. Kaya ako man nagisubay dito dapita. Imo na nga nitabo ni na balik na po ang tubig. Bisan sa nasinating kainit sa adlaw sa nakalabayng mga semana, way paghubas ang tubig. Isip temporaryong solusyon sa problema, gipamutangan lang una niining mga dagkong bato kini diring naglunop nga tubig nga magsilbing improvised footpath alang sa mga residente nga makalabang sila ngadto sa ilaha mga Pinoy-anan. Apan lagi, ang mas dakong problema mao ang kabaho sa napundong tubig ug ang presensya sa daghang mga lamok nga musangpot unya sa pagpangasakit sa mga residente. Nang lutaw na ang daghang mga basura o gipangitlugan na kini sa mga lamok. Ang tabay nga mauuntay kuhaanan nila sa tubig panglaba, di na usab magamit kay kada timba, mualis ngaw na ang baho ug manggawas ang daghang mga lamok. Usa ka 4 anyos nga batang babay ang gikatahong nagkadengge niadtong miaging buwan. Hinuon luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Gisuwayan sa Balitang Bisdak, pagkuha ang habig ni Jail Superintendent Julius Aro, warden sa Lapu-Lapu City Jail, apan wa kini sa iyang buhatan kaganihang buntag. Wa usab kini mitubag sa among mga text ug tawag. Uban ni Residente Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Bob, di pa lang yudugay atong nakontak no si Jail Superintendent Julius Aro, ang warden sa Lapu-Lapu City Jail, ug iyang giklaro nga ang maong problema wala kini personally gipadangat kaniya sa mga residente. Si Mayor Pasradasa na ang mipahibaw kaniya mahitungod sa maong problema ug misaad usab ang mayor ngadto kaniya nga pangitaan nila kini og paagi. On the other hand, sa ilas ang bahin sa Lapu-Lapu City Jail, sukad na dawat nila ang maong reklamo, nagkaut na lang sila dito sulod sa jail ug dito na nila ipaagi ang wastewater, so dili na kini mugawas ngadto sa mga kabalayan. So ang katong napundong tubig nga atong napakita kaganiha sa video mo pakadto ang tubig nga matud pa ginawas sa jail niadto pang Disyembre. Ug tungod Bob kaya nanginahanglan og dako-dakong pondo ang pagsulbad sa mong problema, gipadangat na nila kini ngadto sa kadagkuan sa BJMP sa ilahang uluhang buhatan. Ug so far Bob, mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob, thank you so much, Mai, sa imong live report.